Nakasinati na ba musukad og pagdaog-daog og inhustisya? Nasuko na ba musukad tungod sa gisulti o gihimo sa uban? Nakasulay na taana. Sa ingon ni ana nga mga sitwasyon, ang mga tao nga wala makaila kang Jehova sagan mo react sa paagi nga dili malinawon. Sila mo balos, musukol, ug makig-away. Pero kabaluta nga nakita ni Jehova ang tanan ug masulbad niya ang sitwasyon. Maalamon gyud nga hinumduman ang giingon ni Hesus. Malipayon ang mga malumo. Malipayon ang mga makigdaiton. Ang Biblia naghisgot og usa ka tawo nga nagpabiling makigdaiton bisan sa lisod kaayo ug makapastres nga mga sitwasyon. Sa daghang higayon, wala siya musukol. Hinuon, naningkamot siya nga makigdait sa uban. Ang maong tao, mao si Jacob. Nakatunan ni Jacob ang pagkamakigdaiton gikan sa iyang amahan si Isaac. Naay nahitabo nga kagutom sa ilang lugar ug ang pamilya ni Isaac mibalhin sa Gerar nga gimanduan ni Abimelech nga hari sa mga Filistehanon. Atong basahon kung unsang mga problema ang mitungha ug kung unsay gihimo ni Isaac. Palihog abrihi ang Henesis Kapitulo 26, versikulo 12. Unya si Isaac nagpugas og binhi ni anang yutaa. Ug ni anang tuiga nakaani siya usa ka gatos ka pilo sa iyang gipugas. Kay gipanalanginan siya ni Jehova. Siya nadato og padayong miasenso hangtod nga siya nadato pag-ayo. Nakabaton siyag mga panon sa karnero og baka og daghang sulugoon. Mao nga nasina ang mga Filistihanon kaniya. Busa gitabunan sa mga Filistihanon og yuta ang tanang atabay nga gikalot sa mga sulugoon sa iyang amahan nga si Abraham sa buhi pa siya. Dayon si Abimelech miingon kang Isaac, "Pahawa sa among lugar, kay mas gamhan na nakakay kanamo." Busa si Isaac mipahawa didto og nagkampo sa walog sa Gerar og mipuyo didto. Ug gikalot pag-usab ni Isaac ang mga atabay nga gikalot panahon sa iyang amahan nga si Abraham ug gitabunan sa mga Filistihanon pagkamatay ni Abraham. Ginganlan niya ang mga atabay sa ngalan nga gihatag sa iyang amahan niini kaniadto. Samtang ang mga sulugoon ni Isaac nagkalot sa walog, nakakita silang atabay nga may hinlong tubig. Ug ang mga magbalantay sa kahayupan sa Gerar nakig-away sa mga magbalantay sa kahayupan ni Isaac nga nag-ingon, "Amuan ning tubig." Busa ginganlan niyag isig ang atabay kay nakig-away sila kaniya. Sila nagkalot na pod og laing atabay ug giawayan sab nila kini. Busa ginganlan niya kinig Sitna. Sa ulahi siya mipahawa didto og nagkalot og laing atabay ug wala na sila mag-away tungod niini. Busa ginganlan niya kinig Rehobot og miingon, "Kay karon si Jehova naghatag kanatog dakong luna ug nagpadaghan kanato sa yuta." Gikan didto siya mitunga sa Berseba. Ni anang gabhiuna si Jehova nagpakita kaniya og miingon, "Ako ang Diyos sa imong amahan nga si Abraham. Ayaw kahadlok, kay ako magauban ug magapanalangin kanimo, ug padaghanon nako ang imong kaliwat tungod kang Abraham nga akong alagad." Tungod sa kasina, gitabunan sa mga Filistehanon ang mga atabay nga gikalot ni Abraham. Ug giingnan sa hari si Isaac nga mohawa sa ilang lugar. Karon kinahanglang mo desisyon si Isaac. Lagmit ang uban nagdasig kaniya nga dili mohawa. Tingali nangatarungan sila, wala man kay gihimong sayop Isaac. Giingnan ka ni Jehova nga ikaw ug ang imong kaliwat makapanag-iya sa yuta. Wala kay angay kahadlukan. Daghan kag mga sulugoon ug mas kusgan sila kaysa mga Filistihanon. Naa kay katungod nga mobalos niadtong nagtabon sa imong mga atabay. Kung ikaw ang naa sa sitwasyon, unsa imong himuon? Gipili ni Isaac nga makigdait kanila. May desisyon siya nga muhawa. Dili ni sayon nga desisyon. Si Isaac daghag sulugoon. Naa siya'y mga panon sa karnero ug baka. Gitikad na niya ang yuta.
ug gitamnan kini. Ug daghan na nigabot. Pero iya kining gibiyaan. Pero wala pa diha matapos ang problema ni Isaac. Sa iyang gibalhinan, ang iyang mga sulugoon nagkalot og atabay nga may hinlong tubig. Pero ang mga magbalantay ni ining lugar miingon, amuan ning tubig. Nagkalot na pud siya laing atabay, pero giilog na sabni sa laing mga magbalantay. Sa gihapon, imbis makig-away si Isaac, siya mibiya ug sa katapusan nakakita ra gyud siyag lugar diin makapuyo siya nga malinawon. Nakita ni Jacob nga ang pagpakigdait sa iyang amahan naay maayong epekto ug nahibalo siya nga gipanalanginan ni Jehova nga Dios si Isaac. Unsay leksyon? Mga ginikanan, ayaw gyud ninyo pakaminusa ang dakong epekto sa inyong maayong ehemplo diha sa inyong mga anak. Si Jacob dunay kaluha, si Esau. Sa ilang duha, si Esau ang magulang, pero gitagna ni Jehova nga lahi sa ilang naandan, ang magulang nga si Esau mag-alagad sa iyang manghod. Nahibalo na si Jehova kung unsa nga personalidad ang ilang maugmad. Maong nahibalo siya nga si Esau dili kaayo magpabili sa espiritual nga mga butang. Naklaro ni dihang gibaylo ni Esau ang iyang katungod sa pagkapanganay sa usa lang kapanaksan nga linat ang lintihas. Ug iya kining gipalig-on pinaagig panumpa. Pero naapay laing gibaylo si Esau. Dihang gibaligya niya ang katungod sa pagkapanganay, gisalikway sab niya ang katungod nga modawat sa panalangin sa iyang amahan. Paglabay sa mga tuig, si Isaac tigulang na. Ug nakita niya nga panahon nang ihatag ang panalangin sa iyang panganay. Posibleng wala siya mahibalo nga gibaligya ni Esau ang iyang katungod sa pagkapanganay. Nahibalo man siya o wala, iyang gisultihan si Esau nga iya siyang panalanginan. Pero iya unang giingnan si Esau nga lutuan siya lami nga pagkaon gikan sa iyang gipangayam. Nadunggan kini sa ilang inahan nga si Rebecca. Ug iyang gikumbinser si Jacob nga magpakarong ingnon si Esau samtang nangayam ang iyang kaluha. Kini nga plano milampos. Wala mahibalo si Isaac nga si Jacob di ay iyang gipanalanginan. Pagkabalo ni Esau niini, suko kayo siya. Basahon nato kini sugod sa Henesis Kapitulo 27, versikulo 41. Busa si Esau naghambin og kasuko kang Jacob tungod sa panalangin nga gihatag sa iyang amahan kaniya, ug si Esau nagsigig ingon sa iyang kaugalingon. Hapit nang mamatay ang akong amahan. Human ni ana, patyon nako si Jacob nga akong igsuon. Pagkahibalo ni Rebecca sa gisulti ni Esau, gipatawag dayon niya si Jacob ug giingnan. Si Esau nga imong igsuon nagplanong manimalus ug iya kang patyon. Karon anak ko, buhata ang akong isulti. Lakaw ug ikyas ngadto sa haran sa akong igsuon nga si Laban. Puyo uban kaniya hangtod nga mokalma ang kapungot sa imong igsuon. Hangtod mawala na ang kasuko sa imong igsuon ug malimtan na niya ang imong gibuhat kaniya. Unya ipakuha ti ka didto. Dili ko gustong mawala mong duha kanako sa usa ka adlaw. Human ni ana, si Rebecca nagsigig ingon kang Isaac. Nasamok ang akong kinabuhi tungod sa mga babaeng hitihanon. Kung mga sawa pud si Jacob ug hitihanon, sama sa mga babae ni ining dapita, ang sabay pulo sa akong kinabuhi. Pusa gitawag ni Isaac si Jacob ug iyang gipanalanginan siya ug gisugo. Ayaw gyud pangasawag babaeng Kanaanon. Adto sa padan-aram sa balay ni Betuel nga amahan sa imong inahan. Ug pagkuha digtong asawa gikan sa mga anak ni Laban nga igsuon sa imong inahan. Ang Dios nga labing gamhanan magpanalangin kanimo ug magpadaghan sa imong kaliwat. Og ikaw mahimo gayud nga dakong grupo sa mga katawhan.
o ihatag niya kanimo ug sa imong kaliwat ang panalangin ni Abraham aron mapanag-iya nimo ang yuta nga imong gipuy-an iyong langyaw nga gihatag sa Dios kang Abraham. Busa gipalakaw ni Isaac si Jacob ug siya miadto sa Padan Aram kang Laban nga anak ni Betuel nga Aramyanhon ug igsuon ni Rebeka nga inahan ni Jacob ug Esau. Si Jacob giingnan sa iyang mga ginikanan nga moadto sa iyang uyuan nga si Laban aron mangitag asawa. Siyempre, ang pangunang rason mao ang problema kang Esau. Hinumdumi nga sa miagi, si Isaac naay problema sa mga Pilistihanon. Problema nga daw dili masulbad sa malinawong paagi. So, unsay gihimo ni Isaac? Siya mibalhin. Karon si Jacob nagatubang og samang sitwasyon. Ang iyang igsuon suko kayo niya. Maong si Jacob mibiya. Nagpasabot ni nga iyang biyaan ang iyang Pinoy-anan ug pamilya ug mobiyahe siya ngadto sa layong lugar. Pwede untang dili mosugot si Jacob nga mobiya. Naa niya ang katungod sa pagkapanganay. Pwede unta siyang mga tarungan sa iyang ginikanan. Di na ko bata, 77 anyos na ko. Pero wala na buhatan ni Jacob. Ang Biblia nag-ingon, si Jacob mituman sa iyang amahan o inahan o miadto. Unsay leksyon. Dihang makaatubang tag sitwasyon nga dili masulbad sa malinawong paagi, dili tingali ta kinahanglang mo ikyas ngadto sa layong lugar. Pero usahay, pagpakita og kaalam kung kita mobiya sa sitwasyon. Ang Proverbio 17, versikulo 14 nag-ingon, ang pagsugod og away samag pag-abligangaan sa tubig. Sa dili pa modako ang away, biya na. Samtang nagbiyahe si Jacob paingon sa iyang uyuan, si Jehova nagpakita kang Jacob diha sa damgo o gipasaligan niya siya sa iyang tabang ug proteksyon. Kana wala magpasabot nga nahuman na ang mga problema ni Jacob. Pag-abot niya, miipon siyag puyo sa iyang uyuan. Sa ulahi, diha na po'y nahitabo nga nagpakita nga si Jacob nahigugma sa pakigdait. Ato ning basahon sugod sa Henesis 29, versikulo 16. Si Laban may duha ka anak nga babayi. Ang magulang mao si Leah ug ang manghod mao si Raquel. Apan ang mga mata ni Leah luya, samtang si Raquel gwapa kaayo. Si Jacob nahigugma kang Raquel. Busa siya miingon, andam kong moalagad nimo og 7 ka tuig para sa imong anak nga si Raquel. Si Laban miingon, Mas maayo nga ihatag nako siya nimo kaysa laing lalaki. Padayon sa pagpuyo uban nako. og si Jacob nag-alagad og 7 ka tuig para kang Raquel. Apan para niya sama ra kinig pipila ka adlaw tungod sa iyang gugma kang Raquel. Unya si Jacob miingon kang Laban, ihatag ka nako ang akong asawa kay natapos na ang akong mga adlaw sa pag-alagad ug tuguti ko makigdulog niya. Busa gitigom ni Laban ang tanang tawo sa ilang lugar ug nagpakumbira. Apan ni anang gabhiuna, iyang gidala si Leah nga iyang anak ngadto kang Jacob aron siya makigdulog kaniya. Gihatag sab ni Laban kang Leah ang iyang sulugoong babae nga si Silpa aron mahimo niyang sulugoon. Pagkabuntag, nakita ni Jacob nga si Leah di ay ang midulog niya. Busa giingnan niya si Laban, nganong imo maning gibuhat nako? Dili ba nag-alagad ko nimo para kang Raquel? Nganong gilimbungan man ko nimo? Si Laban mitubag, Dili na mo batasan dinhi nga unang ihatag ang manghod nga babae kaysa panganay. Paglipay uban sa akong panganay nga babae sulod sa usa ka semana. Human ni ana, ihatag sab nako nimo ang iyang manghod baylo sa 7 pa ka tuig nga pag-alagad. gibuhat kana ni Jacob ug naglipay siya uban kang Leah sulod sa usa ka semana. Dayon gihatag ni Laban si Raquel kaniya ingong iyang asawa. Gihatag sab ni Laban kang Raquel ang iyang sulugoong babae nga si Bilha aron mahimo niyang sulugoon.
Naauntay rason si Jacob nga maglagot. Nakigsabot siya kang Laban nga mualagad siyag 7 ka tuig para kang Raquel. Pagkahuman sa 7 ka tuig, naay gihikay nga kumbira sa kasal. Pero ang babaeng gidala kaniya nga gisulubag kupo, dili si Raquel, kundili si Leah. Imagina ang kakurat ni Jacob. Imbis ang kuno ni Laban nga iyang gilambungan si Jacob, nangatarungan hinuon siya. Unsa kahay naa sa huna-huna ni Jacob? Naghuna-huna kaha siya nga nagsugod nagkatuman ang saad ni Jehova, nga ang iyang kaliwat mo daghan sama sa mga abog sa yuta? Wala ta mahibalo. Paglabay sa panahon, si Leah ug Jacob nakabaton og 6 ka anak, nga naglakip kang Levi ug Juda, nga nahimong pangulo sa duha sa pinakadungganong tribo sa Israel. Siyempre, wala mahibalo si Jacob nga mahitabo ni. Pero, kay si Jacob nahigugma sa pakigdait, gidawat niya si Leah ug misugot sa dili makatarunganong hangyo ni Laban nga mualagad siya dugang 7 ka tuig para kang Raquel. Unsay leksyon? Madismayar gyud ta kun dili tumanon sa uban ang gikasabutan. Sama kang Jacob. Kita ba kinasingkasing nga makapasaylo ug makapangitag paagi nga mapreserbar ang kalinaw? Si Jacob nag-alagad kang Laban sa 14 ka tuig para sa iyang duha ka asawa, ug nag-alagad siya dugang 6 ka tuig aron makabaton siya kahayupan. Sa katapusan, sa sugo ni Jehova, iyang gitigom ang iyang pamilya ug ang iyang kahayupan, ug silang tanan mipiya nga wala magpahibalo kang Laban. Pagkahibalo ni Laban niini, nasuko siya pag-ayo. Iyang gigukod si Jacob. Peligroso ni nga sitwasyon, kay posibleng mo resulta ni grabing away. Imagina ang esena. Si Jacob nakaabot sa bukirong rehiyon. Posibleng buntag to, ug bugnaw ang hangin. Masimhutan nimo ug madunggan nimo ang mga hayop, daghang karnero, asno, kamilyo. Ang mga hayop giatiman sa mga sulugoon ug giandam kini para sa biyahean ng adlaw. Pero kalit lang nga naay misyagit. Miabot si Laban ug wala siya mag-inusara. Naa siya'y kaubang isog nga mga lalaki. Nagdasdas sila sakay sa mga kamilyo ug dayon nanaog sila. Siguradong dili ni mahigalaong pagbisita. Ang mga tao ni Laban naghulat na sa iyang mando. Ang mga sulugoon ni Jacob nagdali-dalig tapok. Ang tanan nagtan-aw kang Laban ug kang Jacob nga naglalis. Sa niaging gabii, gipasidan-an ni Jehova si Laban pinagig damgo nga mag-amping kung unsay iyang isulti kang Jacob. Bisan pa ana, si Laban suko kaayo ug agresibo. Naay duha ka akusasyon si Laban. Una, siya miingon, "Nganong imo man kong gilimbungan o gidala ang akong mga anak nga babayi nga samag mga binihag sa gubat? Nganong sekreto man kang mibiya o wala ko nimo sultihi?" Klaro kayo ang tubag sa mao nga akusasyon. Si Jacob miingon, "Nahadlok manggod ko. Naghuna-huna ko nga basin imong kuhaon kanako ang imong mga anak nga babayi." Nangakusar pod si Laban nga gikawat ni Jacob ang mga Diyos sa iyang panimalay. Tinuod nga gikawat ni Raquel ang mga Diyos. Pero si Jacob wala mahibalo niini. Gipangita ni Laban, pero wala niya kini makit-i. Dayon si Jacob midepensa. Ipadayon nato ang pagbasa sugod sa Henesis 31, versikulo 36. Si Jacob nasuko ug gisukmatan si Laban. Unsay akong nahimo? Unsay akong sala nga gigukod man ko nimo? Karon nga imo nang nasusi ang tanan akong dala. May nakita ba ka nga imuha? Ibutang kini sa atubangan sa akong mga tawo ug sa imong mga tawo, ug sila'y mohukom tali natong duha.
Sulod sa 20 ka tuig nga ako nag-alagad nimo, buhi tanan ang gisabak sa imong mga karnero ug kanding, ug wala ko sukad mukaon og mga laking karnero sa imong panon. Wala nako dad-a kanimo ang bisan usang hayop nga gikunis-kunis sa bangis nga mga mananap. Gipulihan nako kini. Ug kun may gikawat man nga hayop sa adlaw o sa gabii, imo kining gipabayran kanako. Giantos nako ang kainit sa maadlaw ug ang katugnaw sa magabii, ug dili ko makatulog. Nagpuyo ko 20 ka tuig sa imong balay. Mialagad ko nimo 14 ka tuig para sa imong duha ka anak nga babayi, ug 6 ka tuig para sa imong mga hayop, ug 10 ka beses nimong giusab ang akong suhol. Kon ang Dios sa akong amahan, ang Dios ni Abraham, ug ang Dios nga gikahadlukan ni Isaac wala pa mag-uban kanako, gipalakaw na ko nimo nga walay dala. Nakita sa Dios ang akong mga pag-antos ug paghago, mao nga gibadlong kaniya gabii. Unya si Laban mitubag kang Jacob. Kini sila maoy akong mga anak nga babae. Kini maoy akong mga apo, ug kini maoy akong panon sa mga hayop. Ug ang tanan nga imong makita ako ug sa akong mga anak nga babae. Makaako ba ko nga himuan silag daotan o ang ilang mga anak? Dali, maghimo tag pakigsaad, ikaw ug ako, ug magsilbi kining pamatuod tali kanato. Busa si Jacob nagkuhag bato ug nagpatindog niini ingong haligi. Unya si Jacob miingon sa iyang mga tawo, Panguha mog mga bato. ug nanguha silag mga bato ug gipatong-patong kini. Dayo nangaon sila sa gipatong-patong nga mga bato ug ginganlan kini ni Laban og higar sa hadota. Apan ginganlan kini ni Jacob og galiid. Si Laban miingon, Kining gipatong-patong nga mga bato magsilbing pamatuod tali natong duha karong adlaw. mao nga ginganlan niya kini galiid og bantayanang tore kay siya miingon, Hinaot si Jehova magbantay kanako ug kanimo sa atong panagbulan. Kung imong maltrataron ang akong mga anak, ug kung mga sawa kaglain gawas kanila, bisan pag walay taong makakita niana, hinumdumi nga makita kana sa Dios nga mo'y atong saksi. si Laban misultig dugang kang Jacob. Aniya kining gipatong-patong nga mga bato ug ang haligi nga akong gipatindog iyong pamatuod sa atong pakigsaan. Kining gipatong-patong nga mga bato ug kining haligi mo'y pamatuod nga dili ko mulabang niining mabatuha aron magdalag kadaot kanimo. Ug nga ikaw dili mulabang niining gipatong-patong nga mga bato ug niining haligi aron magdalag kadaot kanako. Hinaot ang Dios ni Abraham ug ang Dios ni Nahor, ang Dios sa ilang amahan, maghukom tali kanato. Ug si Jacob nanumpa sa Dios nga gikahadlukan sa iyang amahan nga si Isaac. Human ni ana si Jacob naghala didto sa bukid ug giagda niya ang iyang mga paryente sa pagkaon ug tinapay. Busa sila nangaon ug nagpalabay og gabii didto sa bukid. Pagkaugma, si Laban mibangon og sayo ug gihagkan ang iyang mga apo ug mga anak nga babayi ug gipanalanginan sila. Unya si Laban mipauli sa iyang lugar. Si Jacob matinumanong nag-alagad kang Laban sa 20 ka tuig. Bisan pag giilad siya ni Laban o gipahimuslan. Wala na ang kuna ni Laban. Hinuon nangangkon siya nga siya ang naay katungod sa tanang nabatuna ni Jacob. Dayon misugyot si Laban nga maghimo silag pakigsaad sa pakigdait aron ang duha ka pamilya dili mo himo kadaot sa usag-usa. Ang motibo ni Laban dili kay nahigugma siya sa pakigdait. Tingali gusto niyang siguroon nga inig kamatay niya, dili mo balik si Jacob dala ang mga Dios sa panimalay aron ilugon ang mga panulundon sa iyang mga anak. Bisag unsa pay rason, si Jacob miuyon. Ang tanan nalipay kay wala nay nahitabong away. Og dihay gipatindog nga monumento ingong pahinumdom nila sa ilang pakigsaad. Bisan sa daghang tuig sa pagdaog-daog, si Jacob miuyon nga mohimog pakigsaad sa pakigdait. Wala siya magdumot o magtinguha nga manimalos. Kini nga problema ni Jacob nasulbad na. Pero karon naa na po'y laing problema.
Si Jacob nagpadalag mga mensahero sa iyang igsuon. Sila miingon nga mobalik na si Jacob o gusto niya makigdait kang Esau. Pagbalik sa mga mensahero, ilang giingnan si Jacob nga si Esau nagpaingon sa pagsugat kaniya uban ang 400 ka lalaki. Hala! Suko pa ba gihapon si Esau? Natural lang nga mabalaka si Jacob. Dili niya gustong makig-away sa iyang igsuon. Atong tan-awon kung unsa iyang gihimo ug basahon nato sugod sa Henesis 32 bersikulo 13. Siya nagpalabay og gabii didto. Dayon nagkuha siyag pipila sa iyang mga hayop aron iregalo kang Esau nga iyang igsuon. 200 kabaying kanding, 20 kalaking kanding, 200 kabaying karnero, 20 kalaking karnero, 30 ka kamilyo nga nagpasusog mga nati, 40 ka baka, 10 ka turong baka, 20 ka asna, ug 10 ka asno. Iya kining gipadala nga ginurupos sa iyang mga sulugoon, ug giingnan sila. Pag-una mog tabok, ug butangig distansya ang matag grupo sa mga hayop. Giingnan sab niya ang unang sulugoon. Kung si Esau nga akong igsuon mosugat nimo og mangutana, kang kinsa kang sulugoon? Asa ka paingon og kang kinsa ning mga hayop? Sultihi siya. Sa imong sulugoon nga si Jacob, iya ning gipadala ingong regalo sa akong Ginoo nga si Esau, ug nagsunod siya namo. Giingnan sab niya ang ikaduha, ang ikatulo, ug ang tanang sulugoon nga nagsunod sa mga panon sa mga hayop. Mao nay inyong isulti kang Esau kung magsugat namo, ug sultihi sab siya. Nagsunod namo ang imong sulugoon nga si Jacob. Kay siya naghuna-huna. Kung malukmay nako siya pinaagi sa pagpadalag regalo kaniya, basig iya kong dawaton. Si Jacob gustong makigdait sa iyang igsuon. Ug aron mahitabo na, nagpadala siya gatusan ka hayop ingong regalo. Nagpasabot ba ni nga si Jacob huyang ug talawan nga makigatubang sa iyang igsuon? Dili gayud. Sa wala pa siya nakikita kang Esau, si Jacob nakiglayog sa anghel hangtod sa pagkabanag-banag aron makadawat og dugang pasalig sa panalangin ni Jehova. Atong tan-awon kung unsay nahitabo dihang nagkita ang duha ka magsuon. Palihog, abrihi ang Henesis 33, bersikulo 1. Karon nakita ni Jacob nga nagpadulong na si Esau uban ang 400 ka lalaki. Busa gibahin niya ang mga bata ngadto kang Leah, Raquel, ug ngadto sa duha ka sulugoong babayi. Gibutang niya sa atubangan ang mga sulugoong babayi ug ang ilang mga anak. Dayon si Leah ug ang iyang mga anak, ug sa ilang luyo si Raquel ug Jose. Unya miuna siya kanila, ug miyukbo sa yuta og 7 ka beses hangtod nga nagkaduol siya sa iyang igsuon. Apan si Esau midagan sa pagtagbo kaniya, ug siya migakos ug mihalok kaniya, ug sila nang hilak. Diyang nakita niya ang mga babayi ug ang mga bata, siya nangutana, Kinsa ning imong mga kauban? Siya mitubag, Ini ang mga bata nga gihatag sa Dios sa imong sulugoon. dayon miduol ang mga sulugoong babayi ug ang ilang mga anak, ug sila nang yukbo. Miduol sab si Leah ug ang iyang mga anak, ug sila nang yukbo. Human ni ana, miduol si Jose ug si Raquel, ug sila nang yukbo. Si Esau nangutana, Nganong gipadalhan man ko nimog mga tao ug mga hayop? siya mitubag, Aron kahimutan ko sa akong Ginoo. unya si Esau miingon, Daghan na kaayo ko gipanag-iya igsuon ko. Ayaw na ko gatagi. apan si Jacob miingon, Dili, palihog. Kung gikahimutan ko nimo, dawata ang akong regalo, kay gidala nako ni aron makita ka.
Og pagkakita nako nimo, samag nakita nako ang Dios kay malipayon ko nimong gidawat. Palihog, dawata ang akong regalo. Kay gipanalanginan ko sa Dios ug nabatunan nako ang tanan nakong gikinahanglan. Namugos gyud siya, maong gidawat kini ni Esau. Pagka makapalipay nga resulta, imbis nga mag-away pag-ayo, malipayon hinuon ang ilang panagkita. Silang duha nang hilak ug naggakos. Si Jacob nahigug magyud sa pakigdait. Giunsa na niya pagpakita. Siya nagampo ug milihok sumala sa iyang mga pagampo. Nagpadala siyag mga regalo. Iyang gipasidunggan ug gitaahon ang iyang igsuon. Gitawag niya siya Ginoo ug miyukbo siya 7 ka beses. Unsay leksyon? Dili ba kini nga istorya nagpakita nga angay andamtang maningkamot pag-ayo sa pagpakigdait sa atong mga igsuon sa pagtuo? Daghan kaayo tag nakatunan kang Jacob bahin sa pagtinguha sa pakigdait. Dihang gihulga siya sa iyang igsuon diha sa ilang panimalay, siya mibiya. Dihang gilimbungan siya ni Laban bahin kang Raquel ug Leah, siya nagpaubos. Dihang siya gigukod ug giakusahan ni Laban, si Jacob misugot nga maghimog pakigsaad sa pakigdait. Ug dihang nagkita sila ni Esau, nagdala siya regalo. Hinumdumi, niining tanan nga sitwasyon, dili si Jacob ang kinahanglang mangayog pasaylo. Pero sa tibuok niyang kinabuhi, gihigugma niya ang pakigdait. Misalig siya kang Jehova o gipanalanginan siya. Wala gyud malimot si Jehova kang Jacob ug kun giunsa niya pagtinguha ang pakigdait diha sa iyang relasyon sa uban. Kun ato siyang sundugon, kun atong tinguhaon ang pakigdait dihang makaatubang tag-inhustisya, makasinatig paglutos, dihang naatay problema, gamay man o dako, dili sabta kalimtan ni Jehova. Dagaya tang panalanginan ni Jehova kung higugmao nato ang pakigdait sama sa pagigugma ni Jacob sa pakigdait.